Ang akong feeling mangud sa una kanang wala jud kabalo sa kani sakon sa Ginoo ba. Ma-praise ka, magawa sa paghambugiro gani mo. Pero karon ba kana ganing makuan ka nga believe jud ko sa imuha call kay dasig kay ka ba ana god oh. Ano ko gibuhat po na ako ni call kay kinahanglan po na ako ang pulong sa Ginoo. Para kuan ba mahayagan gani akong dalan gani. Kay every time mangud magbasa ko kung unsay nasa akong heart call kay murag hatagan ko ni Lord og verse dire nga maigo ko o mo relate ko kay every time ano ko nga Lord ikaw na bala ko sa nga pulong imong gusto ipabot sa kuha. It could be pagbadlong, a promise para sa kuha, could be a rebuke ana god ikaw ni bahala Lord basta ako mudawat og gyud ko. Sa tinuod lang, Gol, no? Pag makita po na ako ang imuhang kadasigol, makaingon biya dyan ko sa akong kaugalingon, ako ba'y, unsa akong gibuhat ba'y? Wala man ka niingon nga nabensahe ka, wala man ka ingon nga, mo silang gibasahan o Biblia. Pero sa diha nga, pagpakita lang nimo sa imuhang kaugalingon nga conviction, nakaminister na siya.